Ya mau deh, kamu deh. Dikit ka atilita, makalas, antar. Hati lampu, gua hati tidur. Tami, hello. Skite. Nasa may video. Anissa, suara, ini piano bunti sama sister. Okay. Nah, terus aku video ay. Skite. Natatawa ako dito sa kasama ko, guys. So, pasensya na kayo. Kung maingay. Ano kasi siya? Sri Lanka. Kasama ko dito ngayon. Nasa bakasyon ng mga amo ko. Dito ako iniwan sa bahay ng nanay niya. Kaya, daming kalokohan. Ay, nako. Ang ingay, guys. Pagpasensyahan nyo, ha. Kasi kung anong pinaggagawa. Nay nako. Nanti. Em sige sa. Ini makai po ayo kuno hati kalas ya mini ayo
Jatuh sah. Hmm. Suaya kali beli-beli nanti. Kalah sah. Hmm. Mungkin mau nabati ini juga.